Kasadya Pasko sa Bohol was originally conceptualized by the governor, Governor Artiap, even before he assumed office, because his vision for Bohol is to bring Bohol into the world. And Bohol can be brought to the world through our culture, through our heritage, through our faith, and through the people, through the Boholanos. Agi og pagsaulog sa atong kapaskuhan karong tuiga, unique kini kumpara sa unang nanglabay nga mga kapaskuhan tungod kay niining gayuna doon natin bangga sa bilin o sa daigon. Traditional gyud nga bilin o traditional nga daigon. This was conceptualized by the governor, and then he passed it through the SICAD and call in the arts and heritage and culture community, and then this is it now. Ngano nga bilin o daigon nga contest tungod kay ang bilin o daigon mao man ang two most enduring Christmas traditions sa Bohol nga kabilin kini sa atong mga katigulangan pa ug hangtod karon ato gihapon nga pauso diri sa atong probinsya sa Bohol. This year, I am so happy that we are having this balan making contest. It is a way of showcasing the talent, creativity, ingenuity, and resourcefulness of our Boholano artists. Just last week, we went to visit different municipalities in Bohol to check on their balan, and some of it are made out of organic materials, recycled materials, and handmade handicrafts. Ako'y gitahasan sa pagpagama sa bilin sa LGU sa Cortes. Muna nga mo ni akong nabuhat nga naisip na ko nga nito ang gamon kay pinakaligon nga materialis. Unya kining materialis gikan ni sa kalibunan sa mga bukid makuha nga akong gigama. We are now in the process of preparing sa mga naong o kamot features sa ato ang main icons pohon sa para sa atong bilin. And of course, here at this side, nag-prepare po ta alang sa mahimong sinina sa icons. And what is unique and really interesting, and we are very proud of this entry, is amo yung gipaningkamutan nga ang ingenuity sa mga katigbianon ma-showcase, and pinakanindot karon is number one ang talento sa amo ang mas bata nga henerasyon nga maujoy na ngamot, of course with the leadership of our teachers nga nag-lead sa pag-guide sa mga bata unsaon pagtahi sa mga sinina. Of course na naman sila, these are dressmaking and tailoring students, grade 11 and grade 12, and even some grade 10 dressmaking and tailoring students. In the past days, going around visiting all these LGUs and the Belen, that I have learned so much about Bohol. That we are not only gifted with so many inexhaustible human natural resources, but we are as well gifted with so many genuine and artistic people. For example, this time, the Kasadya sa Bohol. So out of these natural materials, because they resorted to the natural materials, because especially with their own limitations of the financial resources, they went around, go to the bushes and mga bukid, and gather all the materials, even wounded, and then yet are able to translate and give some sort of a soul and a spirit to what they have produced, the Belen. So this is not just sort of an artistic, this is not just a piece of art, not just sort of a language of our culture, but I would even say an expression of their faith. Kaning bilin akong gihimo, ang materialis akong gagamit, ang bure, bambu, nito, o sagisi. O kaning bunga sa lubi, kini na bunga sa lubi, kini na buwak kini. Ito gisugdan itong yaging first week sa October ang isugdan ni ya kaning payag madong semana na kining payag tulong semana na ning payag gihimo na ni awahin ni gihimo na una ning bilin gihimo na kining akong materials karon nga gigamit ining gihimo na akong bilin kini mao kini ako gayong promote ang mga produkto sa mga bulanon sama sa banig, raffia, kining mga PC, kining mga native materials. Ako gayon kining gi-promote usab para nga
ang Bohol usa sa mailhan nga rich in kanang mga native products. Ang atong bilin nga contest gisalmutan kinis mga munisipyo tibuok probinsya sa Bohol ug ang atong halangdong governor nag-andam pud og dako nga prizes nga premyo para sa bilin ug may masab sa Daigon. Ang premyo sa atong bilin, ang first prize 350,000, second prize 250,000, third prize 150,000. Unya duna sa 5 ka consolation prize nga tag 50,000 mahimong 250,000. Unya all the rest makadawat pud og tag 30,000. This is the very trust and the objective of the Kasadya sa Bohol. To showcase our culture, to showcase our religiosity. I would say this Belen will surely be testaments on how the Boholanos live and how the Boholanos survive through faith. Sa karong mga panahona na ang Bohol nahimo ng sentro sa turismo, dili ra sa Kabisayan pero sa tibok na sudnong Pilipinon, naay dakong hagit og importansya na atong ipaila-ila og maayo ang Bohol, ang atong kultura, ang atong literature, ang atong musika, ang atong mga balak, ang atong mga tradisyon sa mga bisita nato. We have more than 1.5, 1.6 million tourists. Kinaimportantehan, we have to present a picture of our people. Ang mga nibisita sa Bohol, dili naman sila nianhi para mag-shopping ra. Tungod kay ang mga bisita nato, nigikan na sila sa different parts of the world with tall buildings, skyscrapers, the best shopping. Nianhi sila tungod kay gusto nila makasinati ng mas unique na kultura o pagkaon o mga views o mga mas maanindot na mga scenery. This is one way na atong maayong ipaila-ila ang atong kultura, ang atong nasudnong bulanon sa atong mga bisita. But mas importante na hinungdan para nako sa karong mga panahuna na grabe na ang innovation sa kalibutan. Everything is very open sa atong cellphone, sa atong mga computers. Bisan unsa mga ideya tungod sa internet makasud sa paghunahuna sa atong mga kabatanunan, sa atong mga katawhan. Kinaimportantehan na kanunay natay pahinumdom nila kung kinsa ta ang atong pagkatao. Who are we? What is our cultural identity as a people? Because ang mga musod na mga idea sa atong mga internet, pwedeng maayo, pwedeng dili, pwedeng mautpod. Bisan unsang ideya, whatever idea can enter the minds of our children pinaagi sa innovation sa internet. But if we can teach, matudloan nato ang atong mga kabatanunan that this is who you are, this is your identity. You come from Bohol. This is a very unique island with a fantastic tradition, a fantastic culture, a fantastic history. If you can teach our children to think that way, rooted ang ilahang identity sa Bohol, dili nila makalimtan. Bisan pa unsa ang musod sa ilahang paghunahuna, kahibaw sila muhunahuna. They will never lose their way. In whatever journey, in whatever mission, in whatever future ambition nila, di sila mabira, di sila basta-basta mada. So this is the importance and the inspiration. Nga naman importante na kanunay natay mga anang mga kalihukan ug mga aktibidades na atong mapahinumdum sa atong mga katawhan, sa atong mga kabatanunan ang ilahang unique identity. They will remember that during Christmas time, there is a Daigon. They will remember the songs. Mahinumduman nila ang mga mensahe sa kanta. Mahinumduman nila ang mga lessons sa Kapaskuhan. Lessons on charity, on generosity. Labi sa tanan, di sila mada sa mga issues ng commercialism. Not everything beautiful is branded. Not everything beautiful is a shopping experience. We have many things for free. Our beautiful scenery, our people, our culture, our music, our mountains, ang atong mga suba, ang atong mga bungtod, ang atong mga maanindod na kadagatan. All of this will come flooding back as memories to our people. And because of that, I believe, mituo ko, they will never lose their way. And that is the importance of our culture. Mga kinaimportantehan, usa sa tulo ka pillars nato sa mga programa sa provincial government. Number 1, ang atong pag-atiman sa mga makaluluoy. Number 2, ang atong pagpalambo sa atong industriyang turismo. But number 3, very important on its own, ang pagpukaw sa kultura.
this can be used not only for tourism, but more importantly, to give our people a sense of identity that they will never be lost in this world. Awit na kalandun sa talukos, pagmali